Sa gipahigayon nga press conference sa Kingdom of Jesus Christ kagahapon, Agosto 28, miatubang sa miyembro sa media si Jeneline Bingil, ang babae nga unang gitaho sa Philippine National Police o sa Department of Social Welfare and Development nga biktima sa human trafficking sa KoJC. Sa iyang deklarasyon, dili siya biktima sa human trafficking kay voluntaryo siyang nagpamiyembro sa KoJC ug iya kadtong kabubuton ug walay nagpugos kaniya. Tapad sa legal counsel sa KoJC nga si Attorney Israel Tutorion, giklaro ni Bingil nga nung nangita kaniya ang iyang anak. Night po, na pumunta dito, talagang hinanap niya po ako, sir. Kasi hindi niya ako makontak. Tapos po, sir, yung nandoon na kami sa harap, nakita na kami ng anak ko po, talagang inausap ako ng mga DSWD at saka yung mga pulis. Pupunta kami sa labas po. Pero yung anak ko, hindi ko alam na meron pa pala siyang police blotter. So, nag-usap na kami. Tapos yun lang ang time na talagang inano niya ako na uwi ako kasi natakot nga siya, nandito ako. Sabi ko, huwag kang mag-alala dahil yung ama, yung aming protector dito, ang ama, walang iba. So, kaya siyempre, naanok din siya sa worry sa akin, ang iyak-iyak niya, yun ang nangyari. Na talagang pumunta siya doon sa police station. Pero kaya tinulungan siya ng police. Sumala ni Attorney Terion, gisadihan pa sa ilang kampo unsa ang legal nga aksyon nga ilang himuon sa kaso ni Bingil. We are contemplating as to that. No? There's so many legal actions that are in our table right now. But really, as to this incident, no, this is just but one of the many subplots, no, and we are contemplating. We are just happy that you now know that that angle, human trafficking angle, is not true. It was a belatedly cracked up plan on the part of General Torre, perhaps, no. And as you know, it only came out because one of her children was worried because of the siege, because of what is happening here. Paano magkaroon ng human trafficking? Voluntary siya dito. Tsaka 52 years old na po siya. She can decide on her own po. Sa record sa PNP o sa DSWD, ang anak ni Bingil ang miduol sa otoridad aron luwason ng iyang inahan nga naa sa sulod sa KoJC. May responde ang DSWD ug ang PNP ug ilang nakuha si Bingil. Apan kagahapon, mipakita si Bingil sa media ug anaa na usab sa poder sa KoJC. Sumala ni Jeneline, wala siya gisulsulan sa mga pulis ug DSWD nga magpasaka og kaso. Sa karon, ang importante matud pa sa kampo ni QUIBOLOY ang pagklaro nga dili tinuod nga adunay mga biktima sa human trafficking sa KoJC compound. Sumala sa United Nations, ang human trafficking mao ang pinugos nga pagrekrut, pagdala, pagbiyahe, pagbalhin, pagtago o pagdawat sa mga tawo pinaagi sa kusog, pagpangilad o paglimbong nga adunay katuyuan nga pahimuslan sila alang sa ginansya. Ang mga lalaki, babaye ug bata sa tanang edad ug gikan sa tanang kagikan mahimong biktima niini nga krimen nga mahitabo sa matag rehiyon sa kalibutan. Ang mga traffickers sumakala sa UN kasagaran mo gamit pagpalimbong ug peke nga pag-ahat og trabaho ug peke nga mga saad sa edukasyon ug mga oportunidad sa trabaho aron malinglang ug pugson ang ilang mga biktima. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!